Niadto gid siya dito sa inyo, ha? Oh. Yadto kanina dito. Buwag batasan ni babayhanan ni. Di ba? Nagpakauwaw ra gyud. Baga kay siya gnaw. Unya, abi pa na ko dili na mo okay. Abi ba na ko ganang sa mga bata na lang mo nga kana Mao gani. nag-ipon mo. Abi ba na ko wala na. Wala na ko'y labot niya. Isultian di ka na, wala ko'y labot niya. Ang among panag-ipon, para na lang sa bata. Wala ko'y gugma na niya. Samok namang taong kaayo ni Francis. Uy, samok to kaayo. Ikaw ang akong Alas gimahal. mga tanan mga salingan, naa na sa kuat tanan ilang mga mata. Sagdi lang, paabuta lang. Basig sa sunod buwan, Unsa ba na? Sigurado na na? Sunod buwan makigbuwag ko niya. Mga tuta sa lugar. Anong paabuton pa man nimo og usa ka bulan, Francis, nga pwede naman ka karon. Pagdesisyon na karon, ako na pili mag-ipon na ta. Lagi hulat ta lang. Magpalayo na ta nga dili na sila makakita nato. Paabuta lang. Magpuyo ta sa lugar nga way ni bisan kinsa nga nakaila nato. Ay kabala ka. Ikaw ang babae nga akong gipili. Ikaw ang babae nga akong gimahal. Magbulag na lang siguro ta. No, dili pwede. Magbulag na lang ta, Francis. Magbulag na lang ta. Dili ko kaya nga mawala ka. Ah, kabalo ko nga gimahal ko nimo. Di ba? Francis. Kabalo ko nga pangitaon nimo ning tanan. Kaning supsupo na ko ni. Kanupsop din na, oy. Ha? Ha? Kabalo ko Dili na pangitaon ko nimo na eh. madala na. Di Di na ko madala? nimo madala na. Oh, di ka madala. Og supsop, iapil na kong kamot. Ha? Ha? Iapil na kong kamot para di jud ko nimo malimtan. Supsop dala kamot. Oh, inaruto na ko ni. Pila? Times two. Times two. Maya na, oy. Times two ni. Kanaganahan ka ni. Ah, Lami, lami pa ka sa kong asawa. Sigurado lang yun na Oo. mas lami ko, ha? Uy, lami, uy, lami, uy, lami to kong asawa. Nga na. Dili to, dili ko ato niya. Ay, nga naman. Nga, yat-yat na kigdugan. Dako na kig tiyan. Ikaw, sigsig ka. Mas luag iya, ha? O mas goot ako, ah. Humot, humot. Oh, kana, kana, kana. Gerangki ko, ayong ipita. Kana, ganahan ka na pinaipit. Ayaw ipita akong dila. Ah, Akong dila. Oo, dila. Aba niya, oy! Ipiton ako dahil sa sulod, ha? Ganahan ka Dili na. na ako kaya. Ako, Kana, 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 kana. ako, kamot pa lang na naipit ako kamot. Ah, Ayaw kamot ipita na, kamot na ko, no, kamot na ko, Abi na no. kong unsa. Supsupa akong dila. Supsupo na ako yung dila niya. Ah. Lamig giday ang kabit. Lamig Diba? giday ang kabit. Mas fresh ang kabit, di ba? Lami yan ang kabit. Guot ang kabit, Oh, di ba? Lami kig, Ang mga asawa, di ba? Uy, mga lami ang mga asawa. Lami niyang kabit. Anya, isudan ako niya Unsa? ang akong pakaw. Isudan ako niya. Grabe din ka. Kaisog si Junior, Ano, uy. Ano, Giraho na po na ako. Ako na pong supsupo niya. Ako na pong isud. Ano yan, ha? Ha? Gusto ka ihulbot. Hulbot tila na ako. Hulbot, hulbot. Sige, Hulbot tila. sige. Ano yan, hulbot na ko. Tila na ko. Hulbot na ko. Hulbot tila. Hulbot na ko. Tila na ko. Sir Francis! Huwag ka na, huwag ka na. Ah!